back sa tuwang Gen Z Online. Kami sa CEF team, nalipay kayo tungod kay hangtod karon nakig-ubang kakanamo. Nang hinaot ko nga anak ka sa maayong kahintang ug may panglawas pa ng imong pamilya. Kinahanglan usab nga i-maintain nato ang ato ang kahimso, pinaagi sa pagkaon sa masustansyang pagkaon, masustansyang gulay, isda, o mga itlog, gatas, go, grow, and glow foods. Dili nato na kalimtan magkaon. O, dili usab kalimtan na mag-brush na sa ato ang ngipon o tanang butang na bahin sa ato ang kahimsog ato kini ipadayon. Bata, ato ang usab atimanon ang atong espirituhanan nga kinabuhi, pinaagi sa pagsubaybay sa ato ang Gen Z Online. Karong nga episode, excited kaayo ko tungod kay kabalo ko nga daghan mo matun-an. Pinaagi sa ato ang action song, memory verse ug Bible lesson with Teacher Presley and Teacher Ivy. Tara, ato kining sugdan, pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, mao kini ang atong pakipag-istorya sa Ginoo. Dili man nato siya makita. Pero tuohi nga anaa siya kanimo, nagapaminaw o mutubag sa imong mga pag-ampo. Mao ka na ang imong saligan sa tanang panahon bata. Unsa man ang imong gikinahanglan, unsa man ang imong mga pagpasalamat, unsa man ang imong pagpangayo kaniya, tuuhi kini nga imong kini mabatunan. Butang man, tao, o unsa man mga sitwasyon atong isalig sa Ginoo. Tara, atong i-fold ang kamot ug atong itiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat tungod kay anaa kami sa maayong kahimtang, anaa kami maayong lawas, uban ang amo ang minahal sa kinabuhi. Akong nagaampo sa karon nga episode nga mahimo kining mahinungdanon ug adunay makatunan ang bata nga nakigkuyog kanamo. Uban ni siya, uban ang iyang pamilya nga magdako siya nga gina-apply ang imong pulong sa iyang kinabuhi ug ma-share usab kini sa ubang bata. Nagaampo ako Ginoo nga ikaw maghimo kaniyang panalangin sa iyang pamilya, amigo, amiga ug uban pang mga kadugo. Ginoo, uban ni kini nga episode nga mag-enjoy kami diha sa imong presensya. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kini akong gigunitan karon, bulak. Sunod nga adlaw, malaya na ni. Or sunod nga inadlaw, malaya na. Dili lang kini ang bulak, ang malaya, kundi bisan pa ang mga sagbot, madunot. Walay forever diri sa kalibutan mga bata. Bisan pa ang imong kinabuhi, may katapusan. Pero, karong adlaw, ang pulong sa Ginoo nga ato ang makita sa Old Testament, makita kini sa Isaiah 40 verse 8. Basahon na po mga bata. Ingon siya diri, Isaiah 40 verse 8. Malaya ang sagbot o malarag usab ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa ato ang Diyos. Mga bata, unsa kahangpot pasabot ni. Pero may ara ako sang dako nga gisulat din ni para makita ninyong tanan. O sige daw bi, basahon nga ko bi. Isaiah 40 verse 8. The grass withers, the flowers fades, but the word of our God will stand forever. Isaiah 40 verse 8. Ingon siya diri, ang tanan malaya. Bisan pa ang unsa kataho, ang unsa kanindot sa bulak. Pero ini siya malaya. Pero ang pulong sa Ginoo magapabilin hangtod sa hangtod. Ang buot pasabot mga bata, kung unsa ang gisulti sa Ginoo, mapabilin jud na siya. O
ang pulong sa Ginoo kamatuoran o makasalig ka sa iyang nga pulong. Tingali, at sa inyo nga, adunay mga problema o kaya aduna kay kalipay. Ang pulong sa Ginoo magaingon jud nga forever jud siya. Kung ikaw bata nga naa ni Jesus sa imong kinabuhi, pasalamati siya sa iyang nga gisulti. Kay unsa ang gisulti sa Ginoo? Ingon siya din ha, nga dili jud kaniya pasagdan, dili jud kaniya talikdan. O inapulong tinuod kayo. Pero kung ikaw bata nga wala kay Jesus sa imong kasing-kasing, tuhui og dawata si Jesus nga imuhang Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. O sige daw mga bata, para mas lindot o madali lang jud nato nga may memorize, basahon usab nato mi Isaiah 40 chapter 40 verse 8. The grass withers, the flowers fades, but the word of our God will stand forever. Isaiah chapter 40 verse 8. O sige daw mga bata, ang ato ang dula karon, ginatawag ini siya nga clap a word. O sige, ang pag-abot na rin nga word nga withers, i-clap ninyo dungan ha, sabay-sabay ka mga bata. O sige daw, basahon daw nato tanan. Isaiah chapter 40 verse 8. The grass, the flowers fade, but the word of our God will stand forever. Isaiah chapter 40 verse 8. O sige, usap pa jud. Ano sa napod nga word? Amo ang word nga fades. Duha na ha? O sige, dungan. Ready? Go! Isaiah chapter 40 verse 8. The grass, the flowers, but the word of our God will stand forever. Isaiah 40 verse 8. Okay, usap pa jud. Ang word nga stand. O sige daw, tatlo na ha? Okay, tatlo na. Ready? Go! Isaiah chapter 40 verse 8. The grass, the flowers, but the word of our God will forever. Isaiah 40 verse 8. O sige mga bata, wala na dyan kopya. Dungan, tanan, ready, go! Isaiah chapter 40 verse 8. The grass withers, the flowers fades, but the word of our God will stand forever. Isaiah chapter 40 verse 8. Kinsang naka-memorize? Wow, very good yun mga bata. The grass withers and the flower fades. The grass withers and the flower fades. The grass withers and the flower fades, but the word of our God will stand.
Teacher Ivy, ang inyong makakuyog sa atong Bible story. Si Brent o si Graham nagdula sa ilahang bodega ug sa ilahang paglibot-libot, sa ilahang pagdula-dula sa palibot, nakakita sila og karton nga naay daghang sulod ng mga karaan ng mga libro. Ug nangatawa sila tungod kay wala nagyudbili ang ilang nakitaan nga mga libro. Sa dihang nakita sila sa ilang amahan, nakatawa usab ang iyang amahan sa ilahang reaksyon sa dihang nakita nila ang daan ng mga libro. Dadi mga bata, paminawon nato ang istorya mahitungod sa libro nga ilang nakita. Ang Biblia, bisag daan na kini, daghan kayo nga mga tao ang nagabasa ni ini. Ang nahisulat dinhi up to date gayud og wala nagakambyo. Wala siya nagadaan tungod kay up to date ug daghan kaayo nga mga tawo ang nagabasa, milyon-milyon ka mga tawo ang nagabasa sa Biblia. Ang uban mopalit og Biblia. Ang uban ihatag nila ang Biblia sa uban aron makabasa sila sa pulong sa Dios. Kung tan-awon nato kining picture, ang Biblia dinhi nato makita ang nagkalaing-laing mga istorya mahitungod sa paghari ni Saul. Sa paghari usab ni David. Ug kini nga atong makit-an kini nga bata excited gayud siya sa pagpaminaw. Ug gusto siyang mubasa tungod kay ang Biblia mao ang pulong sa Dios nga walay pagkakambyo ug walay pagkakupas ug up to date gayud kini. Ang pulong sa Dios nagasulti dinhi sa Biblia sa Isaiah. Atong tan-awon Isaiah 40 verse 8 nga nagaingon, ang sagbot malaya og ang iyang bulak mga hulog. Apan mga bata, ang pulong sa atong Dios mga padayon gayud hangtod sa kahangturan. Bisag daan kini, bisag dugay na kining gisulat, ang pulong sa Dios magapabilin gayud nga up to date. Walay pagkakambyo ug walay dili na karaan tungod kay kini kanunay bag-o. Kung ikaw magabasa sa Biblia, maghatag kini og dako kayo nga patulunan sa imong kinabuhi. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios nga walay kinutuban. Wala siya'y sinugdanan o katapusan. Kung makita nato dinhi ang kalibutan, gihimo kani sa Dios pinaagi sa iyahang pulong. Ang Genesis 1:1 nagasulti nga sa sinugdanan gimugna sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan. Ug dinhi nahisulat sa Biblia. Gani mga bata, ang pulong sa Dios wala gayoy katapusan. Ang pulong usab sa Dios nagapabago sa kinabuhi sa tawo. Tawo nga naay kahugaw ang ihang kasing-kasing. Tawo nga daghan kayong nahimo nga sala. Ang Jeremiah 17 verse 9 nagasulti dinhi sa nagaingon dinhi sa Jeremiah 17 verse 9 nga nagaingon, labihan gayud ka malimbungon ang kasing-kasing sa tawo ug walay makatupong niini. Kinsay makatungkad niini? Mga bata. Ang kasing-kasing sa tawo malimbungon gayud ug makahimo sa sala. Ug dinhi nahisulat sa Biblia. Apan ang Dios ihang gipadala ang ihang bugtong nga anak nga mao si Jesus. Nagasulti siya sa John 14:6 nga nagaingon, atong basahon sa John 14:6 nga nagaingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kanako. Mga bata, walay makaadto sa amahan kung dili pinaagi kang Jesus. Kung ikaw wala nimong gihatag ug imong gi-surrender ang imong kinabuhi diha kaniya tungod sa sala. Mga bata, timan-an nato nga ang Dios walay kinutuban, walay sinugdanan o katapusan. Ang Biblia mga bata, mao ang Biblia nga wala guba. Dili siya ma-destroy o dili siya maguba. Daghan nga mga tao nang kumot gayud sila sa Biblia tungod kay gusto nilang gubon, sunugon
apan ang pulong sa Dios nagapabilin gayod sa kasing-kasing sa katawhan. Ang pulong sa Dios nagapabilin kini bisan kini sunugon, bisan kini dili na mapuslan, apan ang Biblia tinuod gayud kini. Ang sulti niya sa Matthew 24 verse 35 nga nagaingon, Matthew 24 verse 35 nga nagaingon atong ukbo ng atong mga Biblia mga bata. 24 verse 35 nga nagaingon, mawala ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong dili mawala kundi matuman gayud. Mga bata, mawala man ang langit, mawala man ang yuta, apan ang pulong sa Dios magpabilin ug mao kini ang gisulti sa Biblia. Mao gani kana mga bata nga bisag sunugon pa siya, bisag kapungta nila ang Biblia, apan magapabilin kini. Daghan nga mga tawo ang namatay sa pagbasa sa Biblia. Daghan nga mga tawo ang nagbuhis sa ilang kinabuhi, apan ang Biblia magapabilin ug hantod karon nagalungtad ang Biblia ug daghan kayo nga mga tawo ang nagabasa niini. May mga tawo usab nga naay kinasing-kasing nga paghimo o pag-translate sa pulong sa Dios aron ikaw ug ako makasabot niini. Tungod kay sa una ang sinulat sa Biblia Hebrew, Greek ug dili ato masabtan. Apan naay mga tawo nga nag-translate niini aron atong mahibaluan ang pulong sa Dios. Ang Biblia mga bata, powerful gayud kini nga libro. Tungod kay kini nagahatag kanato og gahom sa pagbatok sa mga dautan. Sama sa dinamita nga atong makit-an. Kung imo kani siyang sindihan ug mubuto, kusog kaayo ug powerful kaayo sama usab sa pulong sa Dios. Ang imuhang kinabuhi nga kanang huyang walay power, pagbasa og Biblia aron makusgan ikaw ug ubanan ikaw sa Dios sa matag adlaw nimong kinabuhi. Mga bata, ang Biblia tungod kay powerful man kini, siya nagakambyo usab sa kinabuhi. Iyang kambyuhon ang imuhang kinabuhi kung ikaw magabasa sa pulong sa Dios. Kung makita nato dinhi ang picture na ay liso or na ay lugas dinhi nga nitubo sa lubnganan. Nitubo siya nga gamay kaayo. Unya sa dihang natubo na siya, ihang gitulak ang tabon sa lubnganan ug nabungkag kini. Sama usab sa pulong sa Dios nga powerful kaayo. Mao kana bata nga ang pulong sa Dios nagakambyo gayud sa kinabuhi sa tawo. Ang Luke 8, tanawon nato sa Lucas. Luke 8 verse 11 nga nagasulti. Unya, gipasabot ni Jesus ang kahulugan sa sambingay, maingon, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga mao ang lugas nga nitulak dinhi sa lubnganan, sa sirado sa lubnganan, mao ang pulong sa Dios ug powerful kaayo. Kung imo kani siyang basahon, makambyo ang imuhang kinabuhi. Ang imuhang kinabuhi nga dautan, kung imong basahon ang Biblia, siya magakambyo sa imuhang kinabuhi. Tungod kay nagsulti siya sa unang Pedro, 1 Peter 1:23 nga nagaingon dinhi nga 1 Peter 1 verse 23, kay natawo na kamo pag-usab. Bata, ikaw ug ako naanay Jesus. Ug natawo na kita pag-usab og kini nga mga pagkatawo dili pinagi sa inyong ginikanan nga may kamatayon kung dili pinagi sa pulong sa Dios nga buhi ug walay katapusan. Ang pulong sa Dios bata, walay katapusan, buhi gayud kini ug mao kana nga ang pulong sa Dios nagakambyo sa kinabuhi sa tawo. Ang pulong usab sa Dios bata, isa siya ka powerful tungod kay kini siya maka batok kay Satanas. Gani si Jesus gitintal siya sa mga ni Satanas nga nagaingon, ang bato himo ang pan kung ikaw tinuod nga Dios. Apan mga bata, gisulayan si Jesus sa makadaghan, apan
wala siya nagpatintal. Nag-quote siya sa pulong sa Dios sa Biblia ug si Satanas nipahawa siya. Ug kung ikaw bata, nagakaluya ikaw, na kay sakit, na kay mga dili maayo nga mga problema, basaha ang Biblia ug i-rebuke ka na. Tungod kay ang pulong sa Dios powerful ug nagakambyo, ug ang pulong sa Dios magabatok sa buluhaton ni Satanas. Ang pulong usab sa Dios powerful usab kaayo, tungod kay ikaw magatubo. Bata, siguro ikaw na kay paborito nga pagkaon. Ug gusto gayud nimo kaunon, tungod kay paborito nimo, sama usab sa pulong sa Dios. Kinahanglan mukaon ikaw sa pulong sa Dios, or basahon nimo, i-meditate nimo adlaw ug gabi ang pulong sa Dios para ikaw motubo diha kaniya. Aron ikaw magtubo nga maisog, makabatok ka sa tanang mga pagsulay sa imuhang kinabuhi. Makabatok ikaw sa tanan nga mga problema. Tungod kay ang pulong sa Dios powerful gayud, ug ikaw magatubo kung imo kani siyang estudyuhan, kung imo kani siyang istadihan. Ang pulong usab sa Dios pakaon sa imuhang sarili nga gikan sa Biblia, no? Feed yourself from the Bible. Mga bata, pakana ang imuhang sarili or ang imong espirituhanon nga kinabuhi pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Ang pulong sa Dios dinhi nagaingon sa 1 Peter 5:7 nga nagaingon dinhi 1 Peter 5:7 nagaingon, itugyan ninyo kaniya ang inyong mga gikabalakan, kay may kabalaka siya kanimo. Mga bata, ang Dios na balaka kanimo, ug gusto sa Dios nga mupaduol ikaw kaniya, itugyan nimo ang imong gikabalakan diha sa Dios, tungod kay siya nagakabalaka kanimo. Basaha ang Biblia aron ikaw magatubo nga naa kauban ang Dios. Kamusta ikaw karon bata? Kung ikaw wala pa nakabasa sa Biblia, sugdi kini. Bisan kini tuod nga kanang karaan na, pero kini wala nagabago, wala siya nagakambyo. Tungod kay up to date gayud ang nasulat niini. Hangtod karon atong mahibaw-an kung atong basahon ang mga panghitabo nga gatinuod gayud. Bata, susiha ang imuhang kaugalingon. Kung wala ka pa nagabasa sa Biblia, umpisahin na og basa. Ug tun-i kini. Ug kung ikaw bata, nagabasa na sa Biblia, magkinabuhi ikaw nga kauban ang Dios, ug kinahanglan nga magtubo ikaw nga naay kaisog, naay power, naay kanang magtubo ikaw dinha sa pulong sa Dios. Iduko na to ang atong mga ulo ug magaampo kita. Gamhanan nga Dios, salamat sa pag-remind ka namo Ginoo nga ang imuhang pulong importante gayud. Ug ginaampo namo Ginoo nga kini Ginoo among basahon nga magtubo kami diha kanimo, masunod namo ang imuhang gusto, ug kami Ginoo mahimong himsog dinha sa imong atubangan. Tabangi kami Ginoo nga magtubo kami nga kauban nimo. Sa pangalan ni Jesus, amen ug amen. Hello! Teacher Mamie is back! Kumusta ang ato ang nakatunan karon nga Gen Z Online? Imuha ka bang na-memorize ang ato ang memory verse? Tara, atong i-recite. Isaiah 40 verse 8. The grass withers, the flowers fades, but the word of our God will stand forever. Isaiah chapter 40 verse 8. Very good! Ang atong Bible lesson bata, na hinumduman pa ba nimo ang mga punto nga dapat nato nga hinumduman? Sama sa The Bible is old but updated. Dili kinahanglan every 10 years uliton ang pagsulat sa Biblia. O bata, the Word of God is eternal. Pulong lang sa Ginoo ang naay forever. Tanan din sa kalibutan, walay forever. O ang pulong sa Biblia cannot be destroyed. Magguba man ang universe, makaguba man ang kalibutan, magguba man sa bagyo ang balay, pero ang pulong sa Ginoo dili magguba. O ang pulong sa Ginoo powerful gyud kini tungod kay
tanan nga anaa sa Biblia tinuod og ang pulong sa Ginoo powerful nga makautro sa ato ang kinabuhi. Kung banta dati karon dili na. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagatudlo ka nato kung unsa ang maayo og ang pulong sa Biblia. Maayo gid kini gamiton aron malabanan nato si Satan kung adunay tentasyon. Mahinumduman nato ang pulong sa Ginoo. Kung naay maghagad sa ato nga magbuhat og dili maayo, hinumdumin ang pulong sa Ginoo bata. O ang pulong sa Ginoo dili nato kalimtan nga magtabang kinis kanato aron mudako og mudaghan ang atong kahibalo sa pag-ila sa Ginoo. Mao usab ang hinungdan nga magtubo kita, magmature kita sa pulong sa Ginoo. Ug bata kinahanglan usab nato nga daladalahon ang pulong sa Ginoo matag karon og unya. Kung adunay problema, dili kalimtan ang iyahang mga saad nga makita sa Biblia. Bata, naghinaot ko nga karon nga episode ug sa mga nilagay nga mga episode ang ato ang Bible Month, naghatag kanimo og encouragement ug naghatag kanimo og kahibalo kung unsa ang pulong sa Ginoo ug makatabang kini sa imuhang pagkinabuhi adlaw-adlaw. Until next time bata, see you next week.